Hello, mayong hapon na update karon sa balay ni Ma'am Chichi Malabusa diri sa Apukon. Atong tanawon tong last nga halos human na gyud. Muni karon ang nasa gawas atong tuyokon. Naka-glass na siya. Diri sa kwarto ug diri sa likod muni ang labhanan, laboratory. Diri ang washing machine banda nagripo. Muni diri ang plastar sa sulod, sa likod. Okay, naka-glass na gid siya. Muni sa likod ug naka-primer ay naka-skim coat na ni siya, ready to final color. Dari kaduhang kwarto. Dito sa exit sa kusina nga buhagi nga portahan. Okay. Ano ni? Ang diri sa sulod, final color na ni siya. Daghan pag mga pintura mo na nga medyo crowded pa siya. Dili pa siya neat jud kay di first coat na ang sasulod. Muni ang bago ka mosulod sa master bedroom. Na si Michael. Di. Jangan kalah, konsisten kita ramai, ramai. Kalah. Oh, benar kita nak kira yang berpesan. Dari sa sala satu ng duha ka room sa duha ka kwarto. Humana ang color medyo ngit-ngit lang kay wala pa na human wala pa na kuan ang kuryente na set up dari sa ikaduha. Ngit-ngit na kay uli na ang trupa sira na kanan ang bintana ng putahan. Kini wani ang paingon sa gawas sa dari sa balkon sa dari sa gawas sa may indoor. Karon mo nila siya ang puro na sa gawar sa okay, salamat. Mayong hapon.